Nako na akong baby ka dito sa luyo. Sa background. Sud-sujud sa mong kuan ba? Closet. Sorry niya. Masudo pa ka dito ba? Balik. Nawa na, di nakable. Da, ikaw jud. Hawa be. Hawa. Should siya sa closet. Then, nope! Open! Open! Open ba? Open. Open ba? Be, open. Open. Open ba? Okay, ganahan na siyang sorry to. Magdaduwa itong gamay ito sa kuha na tumoy. Tiktiyo ko na niya. Shh. Saan naman na? Headbang ang baby da. Mo lang baby na mo. Tatawa ko baby na. Tatawa sa baby na mo. Dada. Dada's right here, on. Dada. Tawa mo ko na, be. Saan naman na, ay? Tanaw ko. Tanaw ko diya. Ito na, kita na ito MGB. Momo, baby. Lakaw. Go. Ne. Lakaw. Messy pa kayang house. Jenny? Na, ko dyan sa lingkuranan. Ang big screen TV lang tonton. Plasma. Wall TV. Ngita na siya.